Giandam na sa mga Muslim ang kaugalingon niini sa pagsugod sa pag-obserba sa usa ka bulan nga pagpuasa o Ramadan. So, nandito kami ngayon para nagpulong-pulong kami sa mga programs ng mga ulama sa mga different masjid dito sa Butuan City. Pagkatapos dito, i-disseminate naman all over the Caraga region. Kini ang usa sa 5 ka mga pillars sa Islam di nakasentro ang oras nini sa hugot nga pag-ampo, pagsakripisyo ug pagpuasa. Sugdan karong Agosto 1 sa mga Muslim ang niyata kun moon sighting. Kung makita niini ang new moon, indikasyon kini nga magsugod na ang Ramadan. Ang fasting sa Ramadan mo ni pinakamahalaga o importante nga bulan sa mga Muslim kasi ika-5 ka pilar sa Islam. Kung hindi ka magpuasa sa Ramadan, may kasalanan ka sa Ginoo. O pwede maimpirno gyapon ka. O na, pinaka-importante sa amo. Apang kung pakyas nga makita sa mga Muslim ang new moon, buhaton niini ang samporna o ang paghimo sa pagpuasa sa sunod nga adlaw. Obligasyon alang sa mga Muslim ang pagsunod sa Ramadan. Luyo sa sakripisyo, pagpuasa, inubanan sa pag-ampo. Aduna kini baylo nga ihatag ni Allah sa pagpanaw niini sa laing kalibutan.